Nagpatuman o community risk assessment ang barangay Suawan sa Marilog District, Davao City. Kini aron masuta ang mga peligro o hulga nga lugar nga sakop sa ilang barangay. Gipangunahan kini sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRMO, barangay officials, responders, tanod, barangay health worker ug mga magtutudlo. Tanawon ug sutaon unsa ang angay nga namong buhaton ug unsa ang angay namong mahimong lihukon para ma-prevent ang mga maong disaster, no, o ma-prevent ang mga dili maayong manghitabo, mas maayong manggod nga mangandam ta, ano, usa ang kalamidad kay lisod na kayo kung aduna na ang kalamidad diha pa ta molihok. Lakip sa gisubay sa barangay ang landslide prone areas. Sagad mahitabo ang pagbaha. Ingon man ang lugar nga prone sa sunog, labi na ang sentro nga bahin sa maong barangay. Usa-usab sa gihatagan og pagtagad sa barangay ang accident prone areas sa Sitio Lanidom ug Sitio Bugak. Nagplano mi nga nakita na mga kulang og mga signages, no. Mao nang amo na siya giduol sa DP pohon or sa City TMO daw para maabutangan og sakto nga mga signages para ang mga driver nga mag-travel o maagi sa maong lugar na makabantay o matimbrihan sila. Kining eriyaha di ay delikado sa disgrasya sa mga dagko nga mga truck. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.